Usa ka Sugboanon ang nakadaog sa jackpot prize nga 294.6 million pesos sa bula sa 655 Grand Lotto niadtong Sabado sa gabi. Ang nag-inusara nga mananaog nakakuha sa winning combination nga 08, 42, 35, 11, 17, 22 ug nidaog og 294,602,336 pesos. Si Glenn Jesus Rada, Officer in Charge Branch Manager sa PCSO-Cebu, ni kumpirmar nga sa Lotto outlet sa sitio Lower Centro, Barangay Pitos gipalit ang winning ticket. Apan wala sila kahibaw kung unsang orasa gipalit kini o kung unsay background sa mananaog. Si Rada miingon nga kinahanglang kuhaon sa winner ang iyang premyo gikan sa PCSO main office sa Manila. Makuha sab niya ang tibuok kantidad tungod kay tax-free kini. Si Rada mitambag sa mananaog nga mas maayong mobalhin og laing lugar tungod kay siguradong mausab ang lifestyle niini og alang usab sa iyang kaluwasan. Gipahinumduman niini ang winner nga dihi kalimtan ang pagpaambit sa grasya ngadto sa simbahan ug sa mga kabus.